Kung naanay set up na kaayo o niya naanda na kaayo nga balaod nga gitamod sa mga kadagkuan o sa kadaghanan niya dunay tao nga moabot niya usbon aniyang balaora murag kuan kaayo no kanang sana makapatandog na to ba makapalagot, makapahiubos o makapasaway nato. Parehaan ang balaod nato nga naandan, di hinuna siya sinuwat nga kon kaslon ka kinahanglan gyud na ay hikay. No. Mao naandan gina siya. Kaslon kay kasimbahan kinahanglan do na gyud hikay. Nga daghan kaayo ana nga maglisod og comply karon labi na pandemic magpuyo-puyo na lang kay maikog man ayaw kay ikog ta mauwaw ta ana mauwaw basta imong usbon pareha sa danang balaod sa traffic nga kon green gani magatubang nimo unsa mo na go stop unyang mo stop ka kay usbon nimo businahan ka pip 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 unsa man kadiya buang ka wa ka kasabot anang balaod. Anaon ka? Ana. Kanang balaod nga ang pari wagi asawa. Ganahan mo ana? Ha? Ito bagbag. Oh, nyag mga asawa ko. Simba pa mo. Jutay na lang kayo mo dun eh. Sa gamito na ng asawa ang sige lagpasiksi. Ana, kuan ba makadisturbo. Pero mao sa gibati tingali sa mga Pariseo kay kaning mga buluhaton sa adlaw igpapahulay gidefine kay na nila kay kani magong adlaw igpapahulay kuan kay ni balaan jud kay ning adlaw nga kinahanglan ang imong mga buhat pinasubay gyud sa balaod sa Ginoo. Pinasubay sa balaod sa Ginoo. Nya wa man sila modawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to nga ang gibuhat ni Kristo diha sa adlaw igpapahulay gisaway nila kay wa man mohaom sa ilang gusto pero ang nas ilang unahona sundo nato ang Ginoo kun unsa ipabuhat sa adlaw igpapahulay. Pero wa sila modawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to diha na problema. Kamo mudawat mo ni Kristo nga Ginoo. Dawat? Oh, mayo. So di gyud mo reklamo kung unsay gusto niya. Di mo reklamo. Ha? Pariseo mo. Aksyon naman mo reklamo sa bitaw no. Oy, kuyaw kayo Ang Ginoo kung maoy mo sulti nato sa pasabot ang balaod sa Ginoo kay siya may naghimo siya say makausaba na ug iyan ang usbon anytime matud pa niya diri ako'y magbuot nganong kamo naman oy magbuot nako parago natos una gitugot day na ang kuan kanang say nani abortion gitugot na waoy niya karon kaya na may mga balaod o na may mga nasod nga ning alaw og abortion, di wa na okay na. Kana ding same-sex union, kanang magtipon ang babae og lalaki, gitugot na as una day. Gitugot na wa puno kas libak og imo nang buhaton. Luod kay katanaos katilingban. Pero karon kay na may mga pipila ka mga nasod o pipila ka mga celebrities nga nagpakita nga uyon sila ana, aning uyon na lang sang kadaghanan. Kita din wala pa tayo balaod pero ang ubang mga nasod nana pero kita din doon na tayo balaod nga ayaw i-discriminate og nagtipo na babae ug lalaki imo gani na silang kasab-an or imo na silang libakon pwede ka ikiha kay ila sa nang right pero wa ta mo ingon nga kaslo nato ang laki babae babae lalaki ug lalaki wa ata na pero para nako padung na gina nga naman kita may naghimo balaod dinisiyota pero si Kristo iyang gipakita nga I am the supreme ruler I am the supreme court
Di ba ang Supreme Court man mo iko ano? Indingan sa tanang balaod o magkalalis-lalis ta. Supreme Court mo imo desisyon. Si Kristo yun mo imo supreme lawmaker and lawgiver. Muna, kung mutuman ganita sa iyang sugo, purting nindutas atong kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, giingnan kitang San Pablo, tungod sa kamatayon sa anak sa Dios nga mao si Kristo, napasiguli ta ngadto kaniya. Nagpakamatay siya. Kinsa man nga magbabalaod nga magpakamatay para pagtuman sa iyang balaod. Na dinis Pilipinas na or sa laing nasod ka na bang magpakamatay gyud ka ba aron pagtuman sa imong balaod? Si Dr. Jose Rizal nagpakamatay kuno to para sa pagtuman sa balaod nga sariling saan kaning kanang doon na nagitay kaugalingnan ba, freedom, dili ta i-subject sa mga laing nasod. Kadto nindot sa tingay ito nagpakamatay, jutay ra kayo magpakamatay kamo, magpakamatay mo aron lang yun mo simbas misa, magpakamatay o dili. Naroy mo so diha nga nagdaog masingan nga ingnon ta nga og mopodayon mo misa, rakrakan mo namon tanan. Saman manguli mo o padayon lang? Uli. Ari ko agi diri Ari ko agi diri, bahala mo diya. Kanindot unta nga maliwatan ni Kristo nga nagpakamatay, kay kini di ang balaod ni Kristo sa pagpakamatay aron mahatagan tagkagawasan, aron magkauli ta, mao nay pinaka-epektibo. Kana bang magpakamatay aron magkauli ang maayong kabubuton. Kay kani man kung pagpakig-uli sa maayong kabubuton, labi na gyud sa Ginoo ug sa tao. Kay dako makitagsa sa Ginoo, kay ning sige man tagkuyog-kuyog sa iyang kaaway nga mao ang yawa. Ang Ginoo gyud mao mismo ang nagpakita nga gimahal ti ka, pakamatyan ti ka, aron lang ta magkauli. Pagkanindot ana nya kanang maong balaod nga makpakamatay tungod sa dakong gugma nga magkauli, mausad na imutukmo doon ta nato, matud pang San Pablo, aron mo atubang sa tas Ginoo. Di na to siya talikdan, nagpakamatay na gani na, mo atubang punta niya. Para karon ba ni atubang mo nganis Ginoo, pero ambot inig humas misa, di ba kanin ninyo talikdan? Analitan, mo atubang pa mo sa Ginoo, kung moingon ang Ginoo, higugma ang imong kaaway, kay kanang imong kaaway mauna ako. Mo atubang pa kas Ginoo sa mga nag-rape sa imong anak, niya na priso, niya naingon na yung Ginoo, nabilanggo ko, imo kong giduaw. Muatubang kanya dito sa bilangguan, niya siya mo'y nag-rape sa imong anak, o gipatay pag yun. Muatubang mo, dili. Dili. Lisod no? Lisod kayo. Pero ang mahal nga birhen, si Maria ba? Ni atubang siya sa mga tao nga maoy nagpatay siyang anak o nagbitay sa cross. Ni atubang siya. Nahigugma siya. Wa siyang suko. Nga naman, sundo nako ang balaod sa Ginoo. Diin man siya nakakita sa balaod sa Ginoo. Diri siyang kasing-kasing gisod sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Nduta na no? Nya, saman, nagtuo mo nga makaayo na nato o makadaot? Ang pagsunod sa Ginoo ba makaayo o makadaot? Nindot na, unison yung kaya mo. Nya mosunod na mo ato nga ang nag-rape sa imong anak o nagpatay, inyong higugmaon, nya doaon nga to sa prisuhan, makaayo po na nimo. Makaayo dili. Di kusog kay mong tingog ganiya nya. Karon nawa man lagi.
Oy, mao na ingos Kristo, nagdaig kamo kanako sa inyong mga bakba, apan ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kini manggong kasing-kasing mao na manggod ni ang move us into action. Ug unsay nas imong kasing-kasing, kining sa hunahuna usahay move pero dili kayo kay maglalis-lalis man ni. Pananglitan mo imong hunahuna, ingon man Ginoo God nga higugma ang kaaway. Moingon man sana ang laing bahin sa imong hunahuna, o niya imo nang higugmaon, patay ka na. Unya unsa na man imong kaugalingon? Di na lang nimo respetuan imong kaugalingon. Sa dili, ingon man pa sa iluag, kapituan maglalis man ni. Hantod wa na lang hinung kay magbuhat, magtulala na lang ka ana. Pero kaning kasing-kasing di naman ni makiglalis. Ug unsay iyang giuyunan, buhat gidayon. Kani ba? Ug unsay iyang gituhuan, buhat gidayon na. Panalitan ang iyang pagtuo nga maaygyud ng patyon imong tupad, patyon giday na niya, bahala nagway rason. Kana ding mga adik di ay. Siya ngano imong tong gipatay sa trip lang. Sa ato pang iyang kasing-kasing nag-trip ato. Nganong gi-rape man to nimo imong anak, nga imo man tong anak. Siya trip lang. Limot man ko, anak dayto nako. Kadto bitang gihurot niya patay iyang anak diha batos lapu-lapo, gihurot niya patay hasta iyang asawa hiwa-hiwa pa niya. Pagkapriso na niya, ingon siya, hay mangug kayo kusdag. Sige dagsiyagit og hilak dito sa prisuhan. Gahilak kay nagmahay siyang gibuhat nganong napatay to niya, tulob tingin to kabuk anak og iyang asawa. Tungod kay na bad trip siya sa drugs. Hilak og mayo. Mo na ang kasing-kasing kung ang sud Ginoo pabuhaton dayon kas mga buhat sa Ginoo, di na magsigig analyze. Kay kun ang mga balaod sa Ginoo ato pag yung analyson, mabuang na lang ta di gid ta kaapas sa iyang pamaagi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang Dios mao gayod ang akong hinabang. Kani siya definitive kayo ni nga pagkasulti, mao gayod ang akong hinabang. Pasabot, ang balaod sa Ginoo mao ra gyud ang sakto, mao ra gyud ang makatabang nato. Mao bitan ni kaning atong pagsumpo aning COVID ug wa gini siya'y pagtugot sa balaod sa Ginoo, wa gini kapuslanan ang atong pamaagi. Kani bang atong pamaagi ba? Karon ra ba gasunod ta sige balaod sa kwarta. Kwarta gyud, ang balaod gyud kwarta mo itong sundon, di na balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig sunod sa balaod sa Ginoo nya gasigig sa likway sa balaod sa kwarta. Taas kamot. Duko lang. Nagsige bitaw mig discuss diha ato man ang giabangan dihang kilid, yang kilid ba? Nabangan na natog tag 20,000 ang buwan kay para lang ta makagamit diha kay wa man tay lugar pa kayo, wa tay social hall mo nang natay mga tent diha, anha ta magseminar, anha ta magbunyag nya ang parkingan sa nato madomingo extension anha sa diha nya kay naman tay daghang mga lubi diha na mga lagas, mga hog na ikanos ilaga to babaw mga hog. Sige na may hunahuna unsaon hangtod gyud naka-come up gyud may nga na may manananggot nga wa kayo'y trabaho atong pasanggutan haron malimpyo na pag suka lang di lang tuba kay mga hubog niya may dire mga misa ko dire mag duay niya hinuon ko tungod sa tuba. Karon ang nituba diha sod na sa mga duha ka semana tulo ka semana labi na girong last 2 weeks mag-average og 4 ka container kada semana. 40 na rong baho ang suka diri sulod. Amo tog nasipiat ba mi sa mao analyze na mo gabi sa pastoral ingin sa murag mahal ra man ni pader pagka kana kay isip na lang sag tabang sa nananggot atong bayran ang iyang tuba ang iyang suka tag 100 ang galon. Usa ka galon ba 100. Nya kuara man day kuno na kasagaran karon mga nara kuno sa 80 ana 75 90 ana nya napadyo kuno na roll unsa to ang duha ka adlaw dili ilang nya ang 5 ato karon iya tanan ana isa 40 anang ko ada pa yahay kay manananggot ana
Ang among giistoryahan na ro ang kahayahay kay dako kayo og makuha. Nasipyat pagyog analyze nga ang usa ka container imbis 4 ka galon ang sod na 5 pa gyud. So karon ni delivers container 5 ka galon ang gibayaran. Isa uwa si sobra na gitug mayo 4 ra man gud ka container nganong gilima man na. Ako man say ga-analyze. Bawi atos manananggot na kuloya sas manananggot no. Usa ka semana niyang kumbate moabot og 2,500 niya bawian pa gyud niya ang ako hinuon diring dupa-dupa nga mosobra sa usa lang ka dupa sobra naman ni. Wa man ko bawi ana ba wa gi ko mananggot wa ko magsaka wa ko magsigi og kana gani kapyot anang palwas lubi amo to nin ko sige ato dalang ipahaom sa standard kigistorya pa kos manananggot liam ato ito istoryahon liam ay nireklamo atong PPC nakaron ang problema ang suka na sad siya asa man nato ibaligya. Nako kung mamaligya tag suka din mura na hinuon ta anig karbon. Kompetensyahan nato di atbang. Ang among na desisyonan atong ipanghatag ang suka onya donation lang. No? Love offering. Suka for salvation. Suka ni San Vicente para sa kaluwasan. Di ba? Maluwas man ta kay di ta mahulgan na ng lubi, di man jud ka matay. Nya aron malimpyo nami manananggot unsa may atong ibayad sa manananggot. Di ang halin sad sa suka nya di man pwede mamaligya ta kay di man ta money center dinhi donation basta nahibaw mo nga tag 100 atong bayad kada galon. Nya ang ato lang sa diya ana ta manghatag anang atbang kanang tent kada Domingo. Whole day sa Domingo manghatag ta diha og suka for salvation. Saint Vincent's Vinegar. Di ba? San Vicente. Naamon sa mga lana, naamon sa mga kanaganing tubig gikan sa lain-laing mga sinda, tubig sa Lourdes, di ba? Ana na. Ato din is laina paminaw, no? San Vicente's Vinegar. Anindot man sad para sa salvation. Isa unsa may masave nato ani? Ang suka kay medicinal man na. Makatambal sa COVID. Di ba? Nindot kayo. Muna ang suka igabot niyo imna. Haron ang COVID mawa pero ang imong tinaim malata. Dito ato ipanghatag nya donation lang sad, donation kay aron sa atong ikatabang. Pero wa man ta magkuan og kwarta. Dili gyud kwarta ang sentro unsa man kaluwasan nga safety ta diha nga di ta mahulgan ang mga palwas lubi mga laya ana ikaduha nga safety makatabang pud ta sa pobre nga kabus nga mga manananggutay no nga naa sad sila income tag-adlaw nya makatabang pud ta sa atong kaigsuonan nga nangita og pure nga suka kanang gikan gyud sa lubi nga makatilaw sila suka nga pure ana mura mo guway siguro. So, matag Domingo na, kamo ba din panabi mo da sa atong silingan, igo-igo, first come, first serve lang, niya ang kinatakdakan ko nung nga container nga dadon, equivalent anang long neck sa kanang pundador, mo na kinadak-an dadon, o mulapas na kaana, din akadawaton. Dakag galon, sayaw, kay tulor at akabok ani makahurot. Ang kuan lang, kanay kinadak-an, o magamay-gamay, mas maayo, kay para daghan ang kuan kada ra man sa na Domingo so tingali karon na naman ta dito yung mga sobra sa 8 ka containers daghan-daghan tigitag mahatag karong Domingo ha ana mga 8 mo to container ana ha nganong nahisgot man ko ani tungod kay grasya man ni Ginoo nya di na to pangwartahon nalay donation kwarta gyapon pero dili ang tumong ang kwarta kung dili ang pagpaambit no pag-inambitay o ang paglinuwasay. Na siya. Kanidi ay si San Pedro, kuan din siya, Minyo, na may ugangan. Niya, iyang gibiyaan, kay siya man sa nimo iniingon nga, unsa may mahitabo namo Ginoo, unsa may among madawat gikas Ginoo, nga gibiyaan man namo ang tanan. Kamong mga minyo nga niya dinhi, mubiya mo sa inyong kapikas. Dili.
di mo malangit. Nga naman, tungod kay si San Pedro rabay gada si Yahweh dito sa langit. Kisa mayang pasudlon kadto di ay nisukwahi siyang kinabuhi o katong nisunod. Ang nisunod yun, muna sugod karon pamiya na mo. Pero pag adto ni Jesus sa balay ni Simon, tuang iyang ugangan dito. Sa to pa di ay wa dito niya biyai physically, pero gibiyaan niya sud siyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing wa na magmahal sa iyang ugangan o sa iyang asawa, labaw kang Hesus. Mao nay dako kayong grasya. Kana bang di na ka mahigugma sa tao bisag kinsa pa ng tawhana, imo ba ng anak, imo ba ng bana, asawa, ginikanan, labaw kang Hesus. Pero wa nimo siya biyae, sa imo lang kasing-kasing ba? Labaw gyud si Hesus ang gugma nimo niya. Kumusta man mo ron? Labaw ba ang inyong paghigugma ni Hesus kaysa bisan kinsang tao sa inyong kinabuhi? Labaw. Kung patyon ron ang inyong mahal sa kinabuhi, nya maabutan gid nimo ang nagpatay. Unsa man, masuko ka dili? Sige, tubag. Oh, nganong tutok mamuna ko? Suko no? O di labaw nimong higugma ang imong mahal sa kinabuhi. Kaya ningon ra ba si Jesus? Higugmaa ang imong kaaway. Nya kadang kaaway, mao man mo patay. Nya anong masuko man ka nga ang sugo ni Jesus higugmaa man? Oh, mao na ron. Anong inyong konsulingahan sa inyong mata? Si Maria nasuko des gapatay siyang anak. Si Jesus nasuko des nagpatay niya. Gani niingon pa gyud si Jesus ay kinahanglang higugmaon ko ninyo labaw sa inyong kaugalingon. Muna, deny yourself and take up your cross and follow me. Munang gidayeg ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gidayeg niya ang taga asa to? Taga Kolosas. Kay niingon siya diri, og sa inyong yung santo niya pagsulti, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nindot kining pagkasultiha, tungod sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios. Kinsa maning people of God, ang tanang katawhan, tanan yung tao ba? Maubitang si Jesus maingon, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay imong gibuhat sa labing ubos? Kinsa man ning labing ubos? Kasagaran ana, wa mo ila Ginoo, mga kawatan, mga manuyupay, mga rugby boys, pero labing ubos na siya. Oh, unsaon man gyud? Basta mobiya ta dinhi nga nahigugma tas tanang tao. Nya di man ka kahigugma sa tanang tao, basta di nimo higugmaon si Jesus. Kaya ang tanang tao, gihigugma ni Jesus. Midupa siya sa cross, dili para sa mga nagtuo niya, para gidtos tanan. Mao man bitaw katong tulisan nga katubang gilansang bang tulisan, duham to kabok no. Mga tulisan, mga kawatan, mga banggiitan man to sila nga mga kriminal. Nadagid niyang usa. Nadaoy. Kinsa man to iyang nada nga to langit. Nga niingon siya, karon gayud dayon uban kanako sa paraiso. Kisam to? Oh, ingon sila Dimas kuno ingan ato. Oh, mo na Dimas. Ngano man kay ning kuan man nituo mas Dimas. Unya available man ang gugma og pasaylo ni Kristo sa tanang mutuo niya. Pero ang dili mutuo para atong dihas iyang awa gyud mada nagbugal-bugal man noon. Kita ra ba kusog itang mubugal-bugal ni Jesus? Di mo mubugal-bugal ni Jesus? Ha? Usbo na ko han, ingon si Jesus, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, mo'y inyong gibuhat nga rin ako. Di mo mubugal-bugal ang mga bata diyang imat kay mga naw? Ano diya ba? Sig pangayog piso. Di mo magbugal-bugal.
di mo magtamay. Sa inyong mga anak, di mo magbugal-bugal, di mo mutamay. Oy, kusog kay mo yung ikarong gahi kay nang uni mong buanga ka, badlungon kay kang dako ha. Ana, imo naman na siyang gitamay, God. Nya labing ubos ba yan na? La, bantay mo diya. Ang pare, dili mo tamay sa sakristan. Ako bitaron amping na gyud ko. Brad, okay na ta, Brad? Ako lang islang tudloan, di na lang ko mutamay. Tudloan ako sila. Gabi ibitaw, na yung mga bagong sakristan, amot niya ba katuron dire? 1 month naman kuno to sila, niya, nisod nga to kay mangaon, 4 ka buok. Ngayon dahil ko, mayang gabi idong, duko lang sila. Ditso nga to sa, ato ba sa kusina ba, nang hunaw. Naku, kinsa to? Yun siya, mga sakristan to pader, bago, ingon sa tungo sa, naku, asa man to sila? Yun siya, amang hunaw ting ito, naku, mangaon? Siya, oh, mangaon to, naku, walagi mo tagad nako. Kaya pagbalik na, balik ang usa. Nako, sakristan gadong. O, pader. Ay man to imong kuyog. Tulo ka bug. Dito na sa sulod ha. Sana, mauwaw ko no pader. Nako, mauwaw gani mo, ay na mugbalik og ha. Ako gi, ang itudloan lang nako ba, og mauwaw mo, ay na mugbalik og kay ang sakristan og ang pari, magkuyog na. Mo gunay suod kayo niya. Mauwaw sa pari. Mo to nang gawas ang tulo, sige ana ba nako. Karon pa mo ni report isip sa Kristan, 1 month naman pa der. Nako, oh, usa na day mo kabuan niya. Di lang gyapon mo mutagad nako. Kana manggong kauwaw, bunga na nimo sa pagtamay. Imong gitamay ang imong kaugalingon nga di kaangayan nga mutagad aning tawhana. Timan ibaya anak kas Ginoo, anak sa na siya sa Ginoo. Og dato man na siya sa kahimtang nga tawhanon, equal rata sa kahimtang nga espirituhanon. Mawabitan ni mga lektor, panington ako, ang panington man, Indonesia nga, kung padir, kuyaw, padir, anak. Hangton, magsige na lang na og kasayo, pangatong i-instruct, din aginoon matuman, kaya nga naman, ay, di paningot man. Nako, kana rabang kakuyaw, bunga raba na sa kayawanon. Kay naa kay gugma, di man kakulbaan. Malipay man kang mubuhat ana. Yang anong nakulbaan man ka? Kay imo na sang gitamay ang imong kaugalingon. Niingon na sad ka, hala masayo puro na. Hala masayo puro na ani. Kadirbas father strictor ba kay nistanan? Hala. Oy, nagbinuang ka. Mao na higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan. Og mo komentaryo man is Padersiano nga sayop imong unsa na diyang mga sayop si Padersiano ra na di na ang Ginoo kung ang imong kasing-kasing nagbukal-bukal og nagdilaab sa gugma sa pagbuhat aning buhatan. Mao sana kani akong pagwali, kini akong winalihan, usahay masakitan mo, usahay inyo kong tamayon, usahay inyo kong sawayon, bahala na mo diha. Basta sayod ko sa akong kasing-kasing nga kamong tanan akong gihigugma o kining akong gisulti aron ni malangita. Di ba? Rabagin mo sanong ay. Oh, nang dili ra ko magilti. Bisag ingnon pa kong ingnon. Ikaw pa dir ba? Imo man kong igon. Ngano mangigo man ka? Siyuna lang ka sa akong kahimtang da. Ano ba? Pre atong nangural ba? Nya si kugwali aning kural. Kamo maimpirno gyud mo kung mangural mo nya inyong silingan maglisod na sa agianan. Gidadaan mahinoon ko sa sketch plan hinoon o sa title. Sa pader, ako biyan ng yuta. Ngano ko taong magyaw-yaw kagingon ana? Naku, iwa ko'y labot anang imong yuta. Ay, naunsa na diha. Isa di ba? Ang ako lang ba? Ikaw manggod, imo manggod kong igon? Naku, ay, iwa ko'y labot ana. Huwag ihatag na nimo na kong imong title, okay kayo. Pero dadaan ko nimo kay ipasubay nimo dito, hain na maigo. Ang di lago Nako gawali ko ato tungod sa pagtudlo nga mahigugma tas atong silingan. Mahigugma tas atong silingan. Kay mo nay sugo ni Kristo. Mo nang gidayeg ni San Pablo diri nahigugma mo sa tanang katawhan sa Dios. Mintinana kay lipay kay kuana.
Si Kristo sad sa atong ebanghelyo gipugnan adtong mga tawo nga nakasinati sa iyang gahom. Unsay sa tubag ni Kristo, kinahanglang mo adto ko sa tanang katawhan kay maunay akong misyon. Kutob sa maabot sa akong lakaw mo akong adtuon, dili lang kay ilimit lang nako dinhi. Karon bitang September 14, magbinalhinay na ang mga parochial vicars, ang ato mga assistant parish priests. Maapil in town ang atong pinangga nga assistant. Basig manghilak sad mo. Way siguro sunod tuig mo sunod na sad ni ang parish priest. Basig manghilak sad mo. Amo ng misyon nga muadto kita sa tanang kalibutan, kutob sa maabot. Una way hilakay, wa say pugnanay. Di ba? Unsa man? Higugmaay ta. O tanawa karon, lagyo kay nato mga kaliwa, lagyo kay nato nga mga parishioners, ang mga online parishioners. Sinan ka ana nga mangdunit nganhi sa atong project, purti ng daghana, nya manganhi pagyud kay muhatag silang donasyon. Kay mibati, bisag layo kay sila. Gikan pa biya ako sa kuan pader, Cebu City. Uy, kalayo gud. Ako pader, gikan pa ko Sambuan. Maura gini mong gianhi din eh. Siya, picture ta pader be, para fulfilled sad. Nako, sige, picture ta. Ano ba? Dagang igasaad ato mga kaigsuonan, laing nasod. Pader, og muwagtang na ning isikyo. Unya, kaning COVID. Nya libre na tang mo travel mo anha gid mi dia pader kay mo tan-aw gud mi nimo. Ako sa ngunahuna hinaot pa untang buhi pa mo no ana. Ano bang gugma ayaw ng possessiveness, ayaw ng kapossessive, gugma atong puy-an. Nya ayaw paglimit sa gugma ug mao nay makapalangit nato. Mao na nga atong tubag sa Salmo nagpahinomdom nato unsa man. Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Wagin mo ingon diri, nagsalig ako sa kaayo ni Padre Siano, nagsalig ko sa kaayo sa akong bana, nagsalig ko sa kaayo sa akong anak. Oy, adto ta mo salig sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan kay kanang iyang kaayo gikan dinhis kalibutan abot na nga to langit. Diha ta mo salig. Ay salig ang imong tupad. Lingi abe, lingi. Ingna wa ko magsalig nimo. Ingna wa ko magsalig nimo. May gina siya ay nagsuon nga tos balay sugod karon na. Di ta mo salig, muhigog mata sa ato isig katao. Kay kanang atong isig katao kun mo'y atong saligan, utro sad nga dili kasaligan. Ako inyo kong himuong kasaligan, di gyud ko kasaligan. Ang ako palang daang linaptan, galisod na kog lakaw ana mga dulhugon. Ug musalig mo na ko, saan ako pag-agat ninyo sa dulhugon? Saan na daganon na akong dulhugon? Karga pagtag 50 kilos nga gibugaton sa kaning karga, lukdo, ay kargador gugos una tos bukid. Kanang dulhugon, way hakakay. Dulhogan na. Bisag mag-uwan, dangog pa. Pero karon ingat to ko sa lataban, saka ko ato agianas motor, gakaang-kaang naman ko ni dulhog, hadlok naman kay kustanan. Nakulahi gid ning tiguang no. Sanaw kayo ang dulhogon. Ay kamo din oy otro sa noy. Sanawa na magay mo sagdanan, magkap-kap-kap magay mo gasa mo mugon. Anya musalig ka ana. Oy, istorya. Musalig sa kaskwarta. Musalig ka ng imong authority kay ikaw maoy dakog ranggo dinhi. Ayaw gingunana mapulihan ra kasunod eleksyon. Mapulihan ra gyud ka. Way siguro di ka kakabot sa eleksyon makubid ra ka. Oy, ay na lang. Salig ka na kanang imong kwarta, tulison ra na. Way siguro gani himuon ra nang kasi titawagan na nila kanang magkuan-kuan kanang sa tiwagana kanang mahakra na imong account, masuyop ra na tanan imong kwarta, salig diha. Oy, matud pa ni Kristo, kutkuton ra nas anay, kuhaon ra nas kawatan, kana lang kusog ay mangawat nato kanang maghimo anang graft and corruption, gikawatan tag binilyon ka pesos kada adlaw ana mga tawhana. Imong to, mao na ron ang atong utang perting dakua.
Kay nga naman, tuwa mas ilang mga bulsa ni Sod, di hinong kay ni sila daghan. Luoy kaayo ang nagtinarong diha sa atong gobyerno, ang nagtinarong dinhi sa atong simbahan. Luoy kay istanan. Kay naay mga buangon nga wa mahigugma sa ilang silingan. Usa ka tawo mukawat og tagpila ka bilyon, patay ang minilyon ka mga tawo nga angay untang mudawat ato. Kay wa sila mahigugma. Pero bisan pa man ana, atong higugmaon sila, no? Anong tutok mamon ako? Gatuo mog nangawat sa ko? Ginagmay ragid taon ning ako ay nalang sa taon ninyo initi in taon ana ra yung gamayng porsyon sa akong mga stipend ora ganay akong kuhaon kay pangbangka sa taos Madrid ba ginagmay kay hangyo ra ba sa taon ng akong mga best friends, no? Taway naman sa kung na ako'y bangka-bangka ginagmay ra niya na magtinabangay maghigugmaay ta kay kining tanan dunay saad nga paglaom manod taglangit mupuyo ta tipo ni Kristo ang atong maayong magbalantay. Tungod sa kakumon aning atong ebanghilyong gibasa karon, pagbasa nako kay mamalandong ko ani murag gi-anticipate na nako daan ang akong mga pamalandong sa una. Nya nako kaninalay akong i-recycle oy. Kanang nabang gitawag bag recycle ba nga homily ba? Nya mura masag moingon ang Espiritu Santo nako nga pangitag bag-o sige mlangga ng balik-balik kana pangita sag bag-o nako unsa may bag-o dire nga kaklaro ani kamo na day bag-o ani dire kaklaro na ana ang daang bino di ansana ang daang sudlanan nga panit butangan og bag-o kadaan na ana nga ang bag-ong panapton dili itapak sa daang panapton. Wade mo nakibaw day. Kibaw na mo ana. Nga giingnan dayon ko sa katong ako bang hunahuna ba. Ako ra man sa tong hunahuna pero ako na lang tong ingnon Espiritu Santo toy gasulti ato. Insya kasabot ka ana nga niingon walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya mas maayo gayod ang daang bino. Siya kasabot ka na. Kamo kasabot mo na. Unsay gipasabot ni Kristo ani human siya misulti nga ang bag-ong bino isod sa bag-ong sudlanan iya dayong gisumpayan. Ang tao basta makatilaw gani daang bino ganahan gina siya mingon gina siya di gyud malupigan ang daang bino lami gyud ang daang bino kaysa bag-o. Unsa may relasyon ana sa kadtong iyang giingon nga ang bag-ong bino isulod sa bag-ong sudlanan? Sabot mo wa ano pareha ta. Nya ipuno pag yun nga si Kristo mao gyud ang hinungdan nganong nabuhat ang tanan matud pa sa unang pagbasa. Walay butang nga nabuhat nga wa ipaagi diha ni Kristo og dili alang ni Kristo. Di si Kristo di ay way sinugdanan, way katapusan, alpha and omega, siya ang pinakabag-o og pinakadaan. Sabot mo ana og ato nang i-connect. I-connect pagid nato ang pagkasanto papa ni San Gregorio. Kasabot pa ka ana. Ingon dayon ko ganiha. Wa na ko kasabot galibog na ko anang imong gipangsulti. Sa i-connect pagid nang inyong projects kapilin ha. Sabot pa ka ana. Nako kana noon kasabot ko ana. Pamaligya ang ginang slot. Ang gamay na kong na amguhan mao kini lami man gid ang daang bino kinahanglan i-preserve gid nato ang bag-ong bino kay lami man ang daang bino i-preserve nato ang bag-ong bino aron mudaan kay kun ibutang nimo sa sudlanan nga dali ra kayong magisi kay daan ang sudlanan dili ma-preserve ang bag-ong bino ug wa gyud makatilaw og lami nga bino. Mao na akong naamguhan. Nya kay si Kristo bag-o man
og siya say pinakadaan, kinahanglan ang pulong sa Ginoong mabati nato matag misa sama karon ni simba mo, i-preserve in town nga dili mawagtang inighumas misa kay basig di gid ta katilaw og daan nga Kristo. Kasabot mo na. Sayo na tingin ang sabto, no? Wow na, kasabot na ko. Nya naamuroy bag-ong nabati, gikas Ginoo. Na? Pangita gyud bag-o. Napangita gyud bag-o kay ganira ka dinhi, daan ra imong pangitaon, igo ra jud kas pagduka-duka. Naana ra ka, nanasan, wali na san. Iguman, iguli nimo sa inyo. Wa na ang bag-o nga gihatag sa Ginoo ta karon inig simba. Wa na. Nausik ay gabot sa inyo, kadto ra gyapon imong matilawan ang way lami. No, di ba? Karon tilaway ninyo ang lami-lami. Nya unsa may pinakabag-o karon? Unsa may pinakabag-o? Na naapay nahibilin nga mga slots. Kay magtukod tag bag-ong kapilya sa Birhen sa Fatima, replika sa kapilya dito sa Portugal. Bag-o ni para sa karaan nga kapilya sa Portugal. Karaan na kayo ng mahal nga Birhen Maria sa Fatima nagpakita. Pero ni ay bag-o. Magpakita siya diha sa iyang kapilya sa Takop San Remigio nga ang patukuron mao ang mga parokyano sa simbahan sa Pilipinas. Labi na gyud ang parokyano ni Father Siano dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, mga territorial o online parishioners. Saban, mo dawat mo aning bag-ong pagtulunan, bag-ong assignment. Humano ni natong palit karong September 8. Pero karon nahalina na biya taog as of yesterday 7,075 slots. Pakta. Daghan kay gusto mo tilaw bag-o eh. Amo ni 22,425 pa ang pwedeng halinon. Daghan pa kay makatilaw ani. Pero i-preserve ni nato unsaon man pag-preserve para nako ang bag-ong pagtulunan mao kini. Pagkadaghan pas mga tao nga nahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Daghan kaayo. Paspas kaayo ang pagsigig palit kay ang ilang gipasanginlan devoted gyud kos mahal nga Birhen Pader. Kinsa man ninyo dinhi ang wa mahigugma sa mahal nga Birhen Maria. Tas ang kamot ingnon tagid mo mga buangon mo. Damay ra sa duay ni pataas ako ra. Matod pa ni San Gregorio kining atong santos karon. Ang usa ka magbalantay kinahanglan magtungtong siya didto sa itaas. Aron makakita siya didto sa unahan og iyang magiyahan ang iyang panon sa saktong dalan kay nakita man niya unsay tuas unahan. Pero kung ang magbalantay gani maghigda-higda lang diri sa ubos, matuog lang, di siya kakita kung unsay tuas unahan, mura na siya driver nga nagduka. Unsa may resulta? Bangga. Mao na siya. Kamong mga ginikanan, dili ba? Kamo may magbalantay sa inyong pamilya? Nagtungtong ba mo sa taas? Nagtungtong mo? Nakakita mo kung sa tuas unahan? O nangabangga na ang inyong mga anak kay nagmudmod ragid ang cellphone. Ang cellphone mo'y nagdaan nila asa sila padong. Ang internet mo'y nagdaan nila asa sila padong. Wa na'y nagtanaw sa unahan. Kay hasta sang ginikanan nag-TikTok. Basin ba? Basig nagmudmod na tadiha ang kwarta na, ang pagpangwarta na, mo'y nagdaan na to asa tapadong. Ang kwarta di na mo tanaw nga tus unahan. Sugoon ka na, ipa ko, karon ipa. Mo nang di nahapit ka to, kay magsigig balik-balik o ihapan ng kwarta na memorize. Hantod ang mga lata nga tag 20 na memorize. Pila ka buok. Sige na lagtanaw na, wa na maglantaw sa unahan.
Amot nilantaw baka tas unahan, bahin aning COVID. Nga doon na pa'y laing mga COVID nga nagsunod. Nga mas isog pa aning variant nga gitawag og unsa na rong variant karon? Unsa to? Delta. Oh, napagitoy usa. Unsa to? Lama? Lambda? Lamba? Ilamba kita na siyuta. Unsa pa bang yun? Napay daghan. Di mahutdan ang yawa paghatag nato sa mga sakit o kasakit. Pero nasayod ba kata sa gisulti sa ni San Pablo o gisulti ni San Gregorio nga si Kristo mao ang pangulo sa simbahan. Siya mao'y naghatag og kinabuhi sa lawas. Nga kita mao ang iyang lawas. Ambot na sayod ba katana nga si Kristo ang naghatag og kinabuhi, si Kristo ang magwagtang sa atong mga sakit o kasakit. Tuo mo na. Nakaroon ay namo pagsigigihapan ng kwarta. Didto na mong Kristo. Kanang kwarta ipaambit na nato. Unag donate diri sa kapilinha. Nya human ikatukod ng kapilinha, managpundok ta uban sa mahal nga Birhen Maria, magdebosyon ta didto, mangandoy ta nga si Kristo masuod nato. Kay si Maria mo'y labing suod ni Kristo. Gani si Maria nakakita unsay kaayuhan sa dihang ang iyang anak gidakop, gikulata o gibitay sa cross. Nakakita na si Maria unsay sunod ani. Mo nang wa siya maratol. Kay kana manggong taong nakakita unsay sunod, unsay tuas luyo, unsay tuas unahan, relax kay na. No. Awa mo ma-relax. Pananglitan, ang imo rong anak, 7 na kabuok, ug mamabdos kas ikawalo, malipay ka dili. Sige, malipay dili. Basta ha? Naong ninyo. Sige, tanaw na to karong panahon na kinsay malipay, ikawalo na nimong anak. Nga nataktak pag yung trabaho imong bana. Kay tungod aning COVID, malipay pa ka. Mga tingog, lipay sana, lipay na lang. Ana. Pero pakiton kas Ginoo nga kining ikawalo mong anak mahimo ni siyang pari, mahimo pag ni siyang obispo, mahimo ning Santo Papa, kung imo lang gini siyang pakatawhon o imong atimanon. Paminaw ko, ma-excited yung Lord, ayaw itawang taktaka ang Santo Papa. Ayaw tawang taktaka ang obispo. Di ba? Or bisan lang maingon, mahimo ning banggiitang abogado nga mo'y musulbad sa tanang krisis sa inyong legal crisis karong panahon na kay wa na maniklarong atong legal crisis, depende na balag sa dunay kwarta. Ana, mo ni musulbad ning abogadoha, mahimo pa ning presidente sa Pilipinas nga tinuod yung muusab sa moral, spiritual, economic ug social nga mga problema. Makaako ka nga imo nang i-abort? Kaako ka? Abisa na lang maingon, mahimo ning parihang padersiano ang naong. I-abort, Lord. I-abort in town. O parihan na lang gining padersiano, i-abort na lang. Ako ka na, kay unsara man sagko, no? Ka na tingali. Pero maingon, mahimong presidente sa Pilipinas, mahimong banggiitan nga tao sa kalibutan, maglisod kag pa-abort, oy. Mao ni maghatag ninyong mga millions and billions of pesos. Di ka ka-abort, oy. Muna si Kristo, dili lang millions, billions, dili lang greatness ang gisaad. Ningon si Kristo, kung magpabilin mo sa akong mga pulong, bisan pagkaron gisakit mo, adunay kalipay nga dili ninyo ma-imagine. Matud pa ni San Pablo, ang kasakit nga atong giantos karon, gamay ra gyud kaayo kung ikumparar sa dakong kalipay nga giandam sa Ginoo. Muna dinis atong tubag bitaw sa Salmo Responsorio. Unsa toy atong tubag? Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Mao na promise sa Ginoo, basta makaabot lang mo sa akong atubangan,
tagaan tagi mo kalipay nga dili ikahatag aning kalibutana. Og unsaon na paghimo? Magsunod tas pulong sa Ginoo. So ang paglantaw sa unahan, matud pa ni San Gregorio, mao gyud ang pagpuyo sa pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa tao. Matud pa gani ni San Gregorio, ako nga gipili nga magbalantay, gikuyawan ko kay 40 in taon nako ka makasasala. Di gyud ko kamaong musunod sa pulong sa Ginoo. Gani sa una, diha pa ko sa monasteryo, kamao unta ko ato. Karon ni ana hinuon ko sa pagka katungdanan, galisod na gyud kog samot. Pero salamat kay naay Kristo. Salamat kay naay Hesus nga bisag di ko angayan. Ang ako lang mismong gugma sa pagbuhat sa iyang gisugo bisag dili ko kamao, naa siya nga muhatag nako sa grasya. Kana mo'y nindot kayo, di man tanaw sa Ginoo unsa ta ka maayo, unsa ta ka bright, unsa ta ka hinimba. Na magiroy magsigingon, pader kanus apa man mi makasimba oy, kanus apa man na mahuman ang MECQ, hibaw mo kinsay gasighangi una ko ani. Kato mga nilapa sa 65. Kay maunay kugihan, kay manimba, kay manginding in town, no? Manginding. Di ay nakatuhop na ang pulong sa Ginoo diya silang kasing-kasing. Mga batanon kay yangag kay mga naong ang gihunahon na kwarta pa gyud, kwarta. Nya karon kay sila di na makay hapit ka lakaw, mao na adto na sa simbahan magsigig lakaw-lakaw. Nya kay di na masad pasudlon, perti taong kuana, hinaot pa unta no makasuod na sila. Ambot kanus basin tingali mosuod sila kuyog anang naang magsigig tukar og Ave Maria. May tagdili no. Andami no kung kana sa ilang ikaso diri nindot sad kay frontline man gid sila. Ari man gina diri. Kamo ganahan mo ana nga mosuod mo simbahan balik sakay mo ana na ang nindot kay sakyanan. Starix. Ang sa inyong gusto sakyan kadto kuan Mercedes-Benz sa inyo. Bitaw, bahala nag-unsa mga igsoon. I-preserve nato ang Ginoo sud sa tong kasing-kasing. Bag-uhon ang kasing-kasing. Matud pa ni Kristo, way magsubo basta kuyog nila ang pamanhonon. Nya kanusa makuyog ang pamanhonon basta ang atong kaugalingon bag-o. Kay kung dili gani bag-o, magisi ta, sakitan ta, mangluod ta, maglago ta sa pulong sa Ginoo. Kung imong huptan ang imong bahandi karon, maglagot gyud kas pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Kung nawili ka ng imong mga tanom, nya mingon putla na aron ang imong silingan makaagi, di kayo masangit ang imong tanom, maglagot gyud ka. Kamo, wa mo mawili ang inyong tanom. Unyag moingon ron, ipanghatag ang bunga ng inyong bayabas kanang inyong mga lubi ngadto yung silinga mga bata nga siaw kayo haron malipay na sila. Lipay mo na. Nanawa nindot kay mo mga naon pero ang ubang nga duko-duko nasa day guta na sanay. Karon bitaw ang atong bugas nga sige tag-announce bugas kay manghatag ta karong Pizza Otso or Pizza City ba ay atong binirthdayhang Mama Mary. Nanatay na dawat mga cash and kaning mga pack. Nanatay duha ka sako nga tiningob nga tag 5 kilo. Nya naa sa dihay mga almost mga more than usa ka sako. So 3 ka sako na nakapin ang na-deliver. Nya naa sa tay kwarta nga hapit na san moabot og mga 40,000. Hapit na moabot og 30 ka sako ang atong mga kuan donations. Punan sa nig 30 kasako karong taod-taod nasa mo takes nako pader 30 kasako ako di pila na lang 80 metong kinahanglan di 20 na lang ikaugma na mo sa mo takes pader ako na lay angkon anang 20 kasako na 80 na nya na may pakapin ana mga cash i-donate bulsa na to. Ipalit sa natong sardinas, ipalit nato na pa may biplop, na pa may sardinas, ato pa man ang ipakapin. Di nindot kayo, di ba? Dali raman kayo. Pero nganong madugay man,
Kay kupot gis kwarta para ako ni, para ako ni, para ako ni. Ako ni. Bahala na mo diya, bahala na sa Father. Ako gini. Kay sus unsa na akong kanon. Na patay ka na. Ingon din Ginoo, awa na sa nung kay imo. Pero katong nang hatag, oy, perting lipaya na magigisig tawag na ako karong kadlawon. Padir nga nung di man ka motubag, ako na yung gitubag, bakay murag ka-20 naman ting ito ni tawag. Nakuon sa may imong tuyo, sa paselo ako namukaw ko nimo padir, di alagi ko'y 30,000 akong i-donate para sa imong kapilinha. Naku, i-donate tayon. Wa jud ko mapukaw. Wa jud ko mapukaw. Okay lang yung gayo, wa jud ko madisturbo. Pero ganiha kayo, lagot sa hasol ba ni niya? Nangadji pa ko si bung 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 siga. Sab ni siya oy. Sus mo donate man dig 30,000. Ako, okay yung kayo, okay kayo. Wa jud ko mapukaw. Ganihar ko nagmata. Makalipay oy, makalipay. Ang tubag nato sa Salmo nindot siya no. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ambot gipahibaw na bakatas Ginoo nga maluwas ta aning COVID. Nakadungog na mo na nipahibalo ang Ginoo nga niana ang kaluwasan sa COVID. Hindi mo kong gitutukan. Ang DOH nagpahibalo nga naa ng vaksin. Mao na ni ang kaluwasan nato sa COVID. Ya. Unsa na? Mao sad na ang gipahibalos Ginoo. Lain ninyong tinanawan ako. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Kanusa man ang Ginoo magpahibalo sa iyang kaluwasan, unsa masad nga klasis kaluwasan. Kaning Ginoo mga igsuon basta muluwas gani na holistic ang iyang pagluwas. Kita usahay kining atong mga tambal ba pananglitan vaksin. Ang vaksin makaluwas sa COVID. Pero usahay makapatay sad sa laing aspeto sa atong lawas. Ano ba mga reaksyon sa lawas? Ba mo nang interviewon tas doktor, analyson ang atong kahimtang panglawas, kay basin unyag ang atong lawas inig-react sa baksin, maimpas. No? Dili ang baksin mo ay nakapatay, ang reaksyon sa lawas ba? Ana. Mo na siya. Paragod ana, ang imong kanang sakit sa imong bahin sa imong lawas ba tambalan tagaan na yung kagdaghang mga antibiotics ang mamiligro ana ang imo naman sang laing organ sa mas kidney imong atay o adto sa to mamatay sad naabay side effect ba murag mutambal kas pikas maapektuhan sang pikas pero ang Ginoo kun mao gani mohatag og kaluwasan holistic gina. Kung patyon niyang pikas lawas, apil ginatanan. O gihasan ng buhion ng usa ka lawas, apil ginatanan, wa ginay side effect. Oh, basta Ginoo. Nakaron, kanus amo na mahitabo. Matud pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Mao gini ang sinugdanan kay kun wa gani ning atong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo ug ang pagkahibalo nato unsa di ay ang iyang kaalam wa gyud holistic healing nga mahitabo nato. Kutob ra gitas bana-bana niya kung naaga ni isulti ang Ginoo luos lang tag question, luos lang tag analyze, patay ta diha. Di kita maluwas. So ang kabubuton sa Ginoo, mo na ang mahal nga Birhen Maria, gitawag pud ni siya og unsa na nga na? Seat of wisdom. Sa litanya ba niya ba? Unsa mo nang seat of wisdom? Lingkuran sa kinaadman. Kada na seat of the president, seat of Christianity. Inana. Mura bag naa diha gatubod, naa diha ang kapuno sa kaalam. Yang mahal nga Birhen dili man ni siya doctor of
theology, wa man ni siya pareha ato mga magtutudlos balaod, yano ra man kay ni nga babae, gisaway man gani ni siya mga silingan. Pero seat of wisdom, ngano man ang iya manggong paghimos iyang kaugalingon, mao manggod ni ingon siya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Nganong mao man ang gibuhat ni Maria? Kay sayod siya ang tanang pulong sa Ginoo, basta moabot ganina nato og atong sundon, pulos gyud na maayo ang resulta. Mao na iyang wisdom. Kamo naa mo nang hunahuna nga ang tanang pulong sa Ginoo kung sundon lang gyud nato, pulos gyud maayo ang resulta sa atong kinabuhi. Naa mo na nga kanang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ay mo paningil anang utang, makaayo na nimo. Tuo ka na. Mutuo ka nga kadang giingos Ginoo nga higugma ang imong kaaway, pasaylua lang nagkapituan kapito, kung manamparos na nimo patamparos las pikas, makaayo na. Mutuo ka? Na kung sama sa kabus nga byuda, ihatag nimo ang tanan ngadto sa kolekta, makahatag na nimong kaayuhan. Ang tanan gyud nimong kwarta, ihatag gyud nimo ngadto sa kolekta, sama atong byudang kabus, makaayo na nimo. Tuo ka na. Nagatutok na mo nako. Gasige nag-analyze, di mahimo, di sana mahimo pa dire. Saon gud nato ana. Wa na. Patay na ang atong kaluwasan. Di na kasod ang pulong sa Ginoo. Nya kita na magluwas-luwas. Hala, tigom na kaskwarta kay paras imong kaluwasan na sa may resulta, luwas ka. Oy, nagsugod na sa kasamok ang imong hunahuna. Ana, nya mag-anam na kag kakulba kay daghan na kay kag kwartang gikuptan sa imong balay. Mao na mangural na ka. Kay basig sudlo niya ka, butangan na nimo barbed wire. Nga sa sige nimong tan-aw sa barbed wire, kulbaan na sa ka, basig magbutang og hagdan, mukat-kat ito, inka, butangan ko na sa nidirig live wire. Manamang barbed wire, live wire. Mura na kag si PDRC, mura na kag mga prisuhan ba? Nya kanang imong koral, kanang imong live wire, kanang imong CCTV, naghatag na nimong kaluwasan. Oy, ang kakulba kay ngano man ang virus sa COVID, di makaali ang barbed wire, di makaali ang live wire, di sad makita sa CCTV. Sus, patayan nimo noon. Dito ra kasi imong kwarto gipatay sa COVID oy. Anya, makaluwas na nimo. Oy. Mao na ang Ginoo ra gyud mo'y muhatag og kaluwasan tinud-anay mo na ingon San Pablo, kinahanglang masayod kita sa kabubutos Ginoo. Nindot kay atong ebanghelyo, nagpakita og nindot kayong sistema. Ang mga tao nagpunsisok aron mamati sa mga pulong nga itudlo ni Kristo. Nagpunsisok, nagilugay sa pagduol ni Hesus kay maminaw sa iyang itudlo. Apil na sagpaminaw sila si Simon, sila si Andres, sila si Juan ug uban pa kato mga mananagat. Naminaw sad sila gani didto gyud ni tungtong si Jesus sa sakayan ni Pedro. Nya pagsunod siging yaw-yaw ni Kristo, siging tudlo, pag humanyag tudlo siguro mga alas 9 na to, alas 10 sa buntag. Sa may sulti ni Jesus ni Pedro, ibaw mas Jesus wagi sila kuha. Nanagat man to sila the whole night. Nya wagid kakuha. Ingon dayo si Jesus, ngadto mo irog-irog mo ngadto sa loud. Siguro mga 100 meters. Loud mo na. Nya itaktak inyong pukot aron kakuha mo. Unsay tubag ni San Pedro? Ni Simon pa man siya sa una. Ginoo, tibuok gabi mi naghago og panagat wagid mi kuha. Pero kay ikaw may nagsugo, amo ning tumanon. Ikaw may nagsugo, ako ning tumanon. Pagtuma niya dito, galisod na silang bira sa ilang kuha. Nakasabot mo ani? Wa mo kasabot? Kadto bitang atong gipamaligya dinhi nga slat kadtong para aning kuan ba kani ba? Retablo tag 500 man to. Dugay kay niirog
Kato sang atong 10 million nga project para sa atong yuta, tag 2,000 man to, katong Hope and Opportunity. Tugay, kay nirog, abot og 7 ka buwan. Una na kompleto. Nya karon gihangyo ko ni Monsignor Ruben nga labaho nga patabangon aning kapilinha, ang erase 30 million. More or less 30 million. Nakaingon ko, nusa ka ni maimpas. Pero karon nakaingon ko, og mutuman lang kita nga mapaubsanon ba, kana bang, wanay question. Ato lang tumanon. Manisugo. Obedience man eh. Karon nag-ilugay og donate. Bangato kung ang nakwintada pa lang ni, napaman dito kwintahonon. Ning abot na ang atong halin og 6,510 kaslats. Mura mamugwa malipay ta. Sinangkat 22,990 na lang. 22 ba? Sa una 29 ba yan na? Gikan atong August 8. Karon wa payo sa kabuan. Karon basin karong hapon hurot na ni. Nya nalipay pod ko kay ning hangyo man ta dinhi nga lasag ko sige higpalinya dito. So kung kanagong claim god og naisayop nga spelling, nya masayop ang code, balik na sad ato na sang pangitaon. Adi man ko moingon nga di ta mo sustenir ana kay mag-average man sa tag mga 60 ngadto sa 100 ka kana ganing accounts atong i-claim dito kada adlaw. Karon ba? Mo ni atong mo ni akong sige linya dito. Wa mo kibaw ni kung naong baga na kay ni. Pader, sayop bang spelling? Siyano raman. Tawagin nga to pader, nakuwara ba ko kibaw kinsa nida? Paboto lang na to pader, nga mo sulti ni siya. Pakurika na sad ang spelling. Di man ni makita nga code pader. Tawagi ko no dito, nakuwara ba ko kibaw ni? Online ra ba ni sa wata lang pader, kay di gyud makita. Kanay na ba? Nga ni hangyo man ko to. Idiretso na lang og kuan deposit sa atong bank account. Purting daghanang tuwa dito ni sod sa atong bank account. Mag-average sa siguro mga 100 kapin ang magsigig sod nga to. Usahay gay maabot pagitingig dool-dool 200 sa Land Bank og sa kaning Metrobank. Uy, di naman sad ko kabyo sa Metrobank sa transaction. Nako, nagguba man siguro ang system sa Metrobank. Di naman ko kabyo kay muambak na magtagurha ka adlaw, tagutlo ka adlaw nga di makita ba. Nako di na sa kuan ni kuan ka monitor nato ni ngadto ko sa Metrobank gahapon, giatubang ko sa ilang mga officers dito, hasta sa ilang manager nga niingon din siya, "Father, sa akong duda no, kay ilang kong giprintahan, 14 taon nilang printa mga hapit more than mga almost 20 pages ang ilang giprint. Sa 40 sa giding daghana pa der, oy imong transaction nya naa may limit pa der, ang machine mo automatic man na siya, ang computer mo automatic man na siya og kana ganing sanction basta daghan na kay transaction. Siya, ikaw ra gid ani pa der ni reklamo, wa gid mi clinting ni reklamo diri nga di ka view, ikaw ra gyud kay kaming tanan no di gid mi ka-relate aning imong problema. Kay nagnegative man ang among transaction, magdormant na mangani hapit ning among account. Ang imo hinuon portig yung aktiba na sobraan ka active nga di na hinuon ka kabasa. Nakaingon ko ba, grabiha sa gracias Ginoo no, kagrabe sa ninyong mang-donate hot doon tani ugma ay mo kabalaka ma-view ra gid nako sa Metrobank kay giingnan ko sa manager, kami lay view pa der, i-email lang namo nimo bisag pila pa nakabook mo so diha. Di kumpante nako nga inig ka September 8 hurot na ni 22,000. Bahalag magprint ta dito sa Metrobank og sa Land Bank og tag 1,000 pages nganom day ila raman sa papel mahurot. Mga igsoon, ako lang ng gihisgutan ba kay kung ang Ginoo na gani mo ay musulti ba ang grasya murag makainta imposible man unta nganong nahimo mang posible sa ato pa posible ra gyud nga mahuman ra gyud ning atong proyekto, pero mao lagi ang sulti sa Ginoo nako akong kasing-kasing nga pag tinarong sa imong pagkapari
Kaya lisod kaayo ang instrumento, panalitan tubo. Ako mura man kog tubo agianan sa kanini ang tubig. Lisod kayo ang tubo nga tayaon, maapil og kataya ang tubig. Kakuha mo? Nakulisura sa dana Lordoy, makasasala magay ko Lord. And siya, pag hinulsol, ay na pagsige diag tik-tik sa madre. Adi pag hinulsol, pagbasol na imong sala, nya ilhasan nga ikaw dili gyud kaangayan nga instrumento. Gipili lang tika pero di jud kaangayan. Amo na I am your unworthy servant. Nya kay unworthy man, magsige lang gyud kog pasalamat nga gihimo kong worthy. Gikan pala sa akong naong hangtod sa akong tingog, dili man gud ni worthy. Di ba? Kabati ani kong tingog, layo ra nis mga tingog. Kana mga DJ tingog ba? Sama na atong tigkanta. Andot kay tingog, ako pakantaha ko mura kog pabo nga napusan. Bati kay tingog. Ana, mabutan na di kay ko tigkanta dinhi. Ana, sa una gud, diha pa ko seminaryo, ila kong komedyahan usahay sa akong mga kauban kanang musulti ko ba. Na kung tingog kay mura man ning mapiit gamay, sige ko lang yung nakabati asa na kong tingog. Ganahan ko minaw ng mga bugnaw tingog, gablindot kay paminawon ba murag ibto ng imong tinae. Nga ako mura man kag bagkalibanga makadungog ani akong tingog. So pero nadara man di ay. Nadara gyud no. Nahimo ra gyud sang angayan tingali. O nang kanang naay mga anis ato dinhi nya magpa-picture. Dayog ingon. Sus mao gyud tingog. Sus ang tingog nimo pader mao gyud nagpangita sa akong tingog ay. Disgrasya gyud karon. Kadonate gyud karon dako-dako. Iampo din natoy do na tay donors dinhi bagahapon. Nagda sila sa ilang mga sobre, usa sila ka grupo, gikan in town sila sa Minglanilla, mga couples. Nya diha sila naghinuwatay anang atbang sa San Roque, kanang ibang eskwelahan San Roque ba? Diha siyati. Ana sila diha mag-abot kay mga duha tulo bato sila kasakyanan. Ang naguna diha naa sila napo ka sobre, nagisuod na badaan ba kay ilang ihatag dire. Gisabak man sa katong gakupot. Nya sa iyang paghunong nauna man sila, ninaog siya sa sakyanan kay iyang haron malantaw-lantaw niyang mga butang iyang kauban, nahog di ang sobre ngadto sa sakyanan ngadto sa yuta ba. Nya dihay naglingkod ko no nga tigulangon og bata. Ilang giistorya nga asa man mo adto mi ngadto sa ilang padersyano nga simbahan kay manghatag lagi mi aning among kuan, mamalit mi aning slots. Nagislag tabi-tabi. Wa jud kuno mulakaw dugay-dugay sa silang istorya. Mo to ilang nahinumduman, nya pagkahinumdum niyang gisabak niya, nya pagnaog niya nahog di ay ilang gibalik didto munting ito, awa na diha ang sobre, wa na sa diha ang galingkod nga duha. Nya unsa man to? Nindot kay silang realization. Nanguha na sa silang sobre diha, ilan na sa gisudlan. Naku kaanugon ato, isa adili pa diroy mo balik ra mamigso diring sobre. Ana para sa to iya gi-share sa tos mahal nga birhen ngadto nila. Ana. Nindot ano? Og makabati turon siya, konsensya gid daw. Ana. Ya ako ni announce mo kato nga karong September 8 manghatag tag bugas. Bugas ba? Kaning nindot jud kayo ang feeling. Usa sa ato din hindi na makasimba kay nilapas ng edad nga active kay nato dinhi, di nakasimba, mo'y unang nagpahatod og duha ka 5 pack nga kuan rice. So ang una ro natong donation nga kanang actual napo ka kilo nga duha ka packs, siya mo'y champion. Oh, mo'y unang hatag. Nako kaning kuana di na maginikaan kay tungod lapas ang edad pero matinumanon kay siya sa balaod hastagos gihangyo donate lang yapon ang uban nga wa ka ano na kasimba moingon ada kamo lang dihay pagwan kami wa na may pasimba di na may mo donate pero siya mo'y unang ni donate nganan na siyang kasing-kasing ang pagka pasunoron sa Ginoo. So nagkinahanglan tag mga 80 kasako nga bugas nga gipak na daan tag 5 kilo.
Karon nakaabot na ni ang mga donations ug akong total-totalon mga napu na kasako. So tingali na tingin mo dugang aning 70 kasako no. Haron maabot gid nato ning mga 800 ka families atong tagaan karong September 8 para sa gyapon sa atong tabang sa mga nanginahanglan. Kining tanan atong gisgutan kay mga pagpakita ni sa makaluwas nga gahom sa Dios. Siya'y magbuot, siya'y musulti, tumano na to iyang pulong, labi na gid ang paglikay og sala. Apil na ning pandemic nga atong giantos karon. Nya daghan mang masaad dinis ato, di kadumdum kay asa i-donate. Tan-aw na mo aning atong screen karon, naa na tay gitawag og location map para sa atong parokya. Courtesy na sa atong head sa kapilinha si Rinald Andalis. Gihimuan ta niya og location map hasta sa dito ang takop sa Remigio ang kapilinha di Fatima, gihimuan sa niya location map. Tan-awan aninyo ang ato sa mga bank accounts naasa na dinhi sa atong screen atong gipakita to facilitate unsaon nato pag-connect sa matag usa. Kining tanan para atong magamit ang gihatag sa Ginoong grasya alang sa kaluwasan, lawas og kalag. Apan ang pinaka-importante, dili ang atong nadawat. Sa dihang nakadawat og daghan kayong isda, sila si San Pedro og mga kauban, matod pa sa atong ebanghelyo, og gidahik nila ang mga sakayan, og gibiyaan nila ang tanan, og misunod kang Hesus. Kini untang atong kasinatian karon nining akong gipanghisgutan, mudasig ni nato sa pagsunod sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria, dili sa atong kaugalingon, dili ang pag-enjoy aning kwarta nga atong nadawat, kung dili diha sa paggamit niini sa Dios non nga paggamit. Kada bang musunod na ta, dili sa pag-enjoy diha nang imong balay nga nindot kay tanan tungod kay natagaan kag dako-dako nga grasya, kung dili sa paggamit sa imong balay aron makaluwas. Dili sa pag-enjoy anang imong sakyanan nga porting nindota nga nakapalit kag tag 6 million nga sakyanan, nagsakay-sakay na kanang tag 6 million nga sakyanan, samtang wa kakakita sa nagsakay og tricycle og habal-habal nga minilyon ka tawo. Karon gamitan na ng imong 6 million nga sakyanan alang sa kaluwasan sa katawhan. Kana luwas na kadiya.